Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Wa ko man mo gusto ni. Ako lang ang nasa dool nga may sakyanan nga makadaden niya pauli din ni. Mao nga ako siyang gitabangan. Ug may nang may bawo ka, nga ako ang hardinero nila dinis Villa. Mao nga ako ang watiman ini mga hardin nila ni Marla. Dili. Mao nang tinuto ni. Bahay mo ba makalakaw ka na? Lakaw na. Yo, motor ikaw pa. Ikaw ang palayo kang Marla. Manang pangita ang tao na kaso din sa villa. May lentaos Villa? May lang tao sa Villa. Nga nang musod magkas Villa. Nga nama kayo trabaho eh. Ikaw ba? Nga musuod man sa ka? Hanggaws. Now, ni mo. Marla? Marla! Marla! Manang, doon na kasud sa kong kwarto. Doon ay nagkasod. Tinuod ba doon nagkasod? May Tubag, Manang! Ganina, day. Wa man ako raman. Marla? Unsap din natabo sa imong kwarto ha? Buang ay. Padool ka rin. Dok ka bayaran doklon. Nag-una-unag yung salpahis ng Gabriel. Magkikupiyansa, magkikupitinsa ka siya. Hanggaw na ko. Karon ka. Manang pangita ang tao na kasud sa kong kwarto sa villa. Sa ubang mga kwarto manang, basig mitago lang ang maong tao sa ubang kwarto. Ay, wa man di ko kapantay nga doon ay nakasudin hi. Ay, Marla. Pero manang, Marla? Oh. Nganong nagtuo man ka nga doon ay laing tao nga nakasuod din ni Villa? Ha? Yan sa ko. Ha? Ako yung sa mong tanap eh. Marla, nganong nagkasiguro man kang doon tao, ha? tanawan ninyo ang sud sa kong kwarto. Uy! Si may nitabo din eh. Kagubot ko din yung ubang mga butang din eh. Muna ako nalipkan. Nganong murag may nanghagis din sa kong kwarto. Kalit. Basin ko doon ay laing tao nga nakasudi ni. O doon na siya gipangita din sa imong kwarto. Kay natanawar ko no? Gipanglimbuad ang mga butang din eh. Pero kinsa man, unsa man sayang gipangita din sa kong kwarto nga gituwad man niya ang mga butang o gihabo ang mga gamit sa aparador. Tony, tabangan na itong pangita ang tao nga nakasuod din eh. Ay, kung sagpita. Kining, Marla, unsa man? Wa ba kay gikaaway sa inyong pag-abot din eh? Wag yun, Tony. Wa. Pero, tanawan ako na mga butang. Klaro kayo. Nga kiukay ang imong mga butang din eh. Klaro gyud kayo. Mingaw man din eh. O may tao kining maong kwarto nga sikit gamay sa kwarto ni Marla. Yun na. Ambita na. Able. Lantaon ko sa ubos basin kung doon ako'y makita nga laing tao nga nanghagis sa kwarto ni Marla. Klaro kay nako ang... Uy. Tao ka nang nagdagan nga midulog pa ingon sa ubos. Dili. Nakaila ko na. Si Lolo ka na. Dili may tamo masayo po. Nagdali siya midulog sa ubos ug klaro kayo. Nagikan siya din sa Villa. Unsa magid kahig ukay sa maong tao din sa kong kwarto? Wa ka ba mga importante kay mga butang nga gitaguan din sa imong kwarto, Marla? Wa man. Wa. Kun mao ka na. Unsa ba tuyo? Unsa ba kay gipakita sa taong nakasudin? Ambot lang, Tony. Kaya na sa day. Wa nagitaw din ni sa Villa. Atod. Wa ka ba mawadi og importanteng butang? Wa man sad. Pulos naman ako mga sanina ang iadini. Ang ako sa gamay alahas, ni ara man ang tanan. Kung mao ka na. Unsa man kaday ang tuyo nga nangukay man sa ining imong mga butang? Mo sabay kalibkan kog maayo ka, Prel. Kasabot ako. Unsa? May sabtan ko. Dili ka ikaw ra ang nangukay dinhi, Gabriel?
Mahimo ba to ni? Ay, sikas-sikas Ay nalang kay... May wain lang kong initi. Mhm. Ug ayaw pag imuhimog istoryang binata. So, binata? Binata? Ha? Unsa man di? Makapahibong magod kayo nga ikaw kyo'y mihatod ni Marla din ikaw pa hatod pa hero ka. Musa klaro na lang kayo nga duna kay gustong dipinsahan sa pagpaulit ni Marla. Di ba? Gusto na to ni. Binata na kayo ng imong nahuna da. Wa na lami. Iya, matra. Tony! Unsay way lami? Unsay way lami? Mahimo bagdi ko ni mga giton to ni. Yagi ka. Giton ka. Anong di ka hagiton? Unsan? Saan? Kibugno ka? Gusto ka? Gusto ba ka? Tony, mahimo pa? Ay nalagawaya si Gabriel. Human na sa manghilabot ni mo. Marla, mula ka na ko. Kaya tingalig, di ko makapugong sa ukagalingon ug ako na siya matubayan. Ayaw, motor sa ayaw paglakaw. Doktor, sa ba? Ayaw paglakaw. Pahawin man ka do. Tiwas na din sa kwartong Marla. Tiwas na! Gusto na, anak! Kung gusto kag buno, paabuton ta ka sa ubos. Ang palukon ko. Ayaw pag iskadalo din sa ilang kwarto. Iya, matra. Gabriel! Gabriel, asa naman ka? Ay, pangutan. Sag ditong way nahut nga dako. Kay daghan tag istoryahan. Mahimo bagmulakaw ka na, Tony. Gusto kong mag-inusara din sa kong kwarto. Lakaw na! Alright. Sorry. Sorry, Marla. No? Kuan magod, hambot ba? Di ko ka-hold sa kong kaugalingon. No? Muinit yun nga akong dugo nga maghuna-una nga magtanaw ko anang Gabriel ba? Wa siya manghilabot ni mo. Busa pasagdi siya. Ug ikaw, makalakaw ka na. Marla? Lo? Lolo? Hain man ka? Lo? Hain kas lolo? Uy. May t-shirt din sa sofa. Kang lolo man eh. Mao gini ako nakita ganina nga iyang gisulob sa dayon na niyang dulhog gikan sa Villa. Sa iyang kwarto. Susihon ko. Lo? Lo? Kaluis ako mga butang. Mura man nagtundi gipangita ang tao nga nangukay sa ko mga butang. Gipanglimbuhad hangtod ang akong kamo. Unsa magkahituyo sa maong tao. Doon ako gikan sa ubos, Marla. Wa may nakabantay nga doon ay tao nga mitungas din eh. Mao ba manang? Manang... Nganong man nagkasud magkangataw din sa kong kwarto, no? Ug unsa man kay iyang gipangita? Na, aron ato nang mahibawan, ato na lang ning hapnigon ang mga butang. Aron mahibawan jud nato kung unsay nawa dinhi sa suod sa imong kwarto. Ayaw una manang. Kuhaan ko una hulagway ang mga butang nga nabungkag. Ang ako lang cellphone ang akong gamiton. Ay, ganihar ko nagtuyok-tuyok dis bayo agits lolo na. Hain kas lolo? Lo? May ganyan na ka. May istoryahan talo. Unsa man ang imong pagkiksultihan? Ano ba? Seryoso man kay ng naong mo. Diyan ka manggikan, lo. Ang ako ding lakaw ang gusto mong mahibawan. Gabriel, nakakita ka man bitaw nga mga utanon kining akong gibit-bit. Natural na nagpalit ko mga utanon. Ganina sa wa pa ka mo palit og utanon. Sa diyang nagsulog ka pa ining maong t-shirt. Diyan man kagikan. Gabriel, unsa man ang gipadulti mo? Kanang mga pangutan mo, murag, wa ko makasabot. Lumay mo ba? Ayaw na lang gud pa makakgud. Ayaw na lang ko bakaki. Nasayod ko nga gikan ka sa Villa Alpamiro. Ganina, di ba? Og nagdali kang mibiya dito, human ka makahimog kalapasan.
Gabriel? Unsa na nang gipanulti mo? Yamot, lugod. Maragwa na ko makauyon niya ng imong gipanulti. Mura mag-imo na hinuon kung gipasangin lang anang pagkahitabo. Lo, ayaw na lang lagi pamakak. Nakita ta ka nga nagdali ka paglugsong paingon din sa ubos ganina, lo. Okay. Kining gibit-bit na mga t-shirt. Mura imong gisulog ganina, di ba? Og sa diyang miabot ka din, klaro kayo nga nag-ilis ka og milakaw ka. Aron pagpalit ko nungay og utanon. Usa mahimo ba? Ayaw na lang pamakaklo. Gabriel. Og dito ko gikan sa taas sa villa. Sa diyang nakita ta ka nga nagdali og lugsong, lo. Busa, ikaw lang ang kadudahan ko nga mo'y mibungkag sa mga butang ni Marla. Usa, Gabriel, ayaw pagpataka o pasangil. Ayaw yun. Kailain ko kung ako'y mahiyubos. Ayaw kong pasangin na ng mga butang wa ko mahimo. Tutian ka, wa kumusul sa villa. Okay, kung nakita man kunimo nga gikan dito, igo lang ko nga miagi sa pika sa nga sityo. Maor na, pero wa kumusul sa villa. Lo, may nang mahibaw ka. Nga gibungkag ang mga butang ni Marla. O nga no, Murinig dunay gipangitang butang, lo. Dunay gipangita. Kung nabungkag, kung unsa yung pagkabutang, nga nangabungkag man ka, nagduda ka na ako. Kuti ay ka, wa ko mahibaw, anak. Wa ko kahibaw. Sige, mag-utang pa ko. Naong tag-utang busog pa. Klaro kay ka nga nang makak na kulo. Namakak ka. Siya gyud ang misud sa villa. Sa kwarto ni Marla. Uy, kisam ka tawahan ang biso din, Hiyog. Nangukay si mga butang, Marla. Mausap na gusto kong mahibawan pa. Doon ikinigi pangitang butang. Unsa? Tanawa lang og maayo ng kuha na kong hulagway sa kong cellphone. Murag yun og gilimbuwad ang mga butang sa kong kwarto. Ang tanan akong sinina sa aparador, gipanghapwa sa sahog. Tuod. Pero kung tinood nga, doon ay mihabwa sa mga butang din, unsa ba sa kaya ang gipangita? Oh, ambot lang. Maning, maayo tingali nga magpataod ta og CCTV camera. Unsa? Bitaw pa, pakisultihi ini si attorney sa nahitabo ini. Aron makatabang sa nimo sa pagpabutang og CCTV camera ning Villa. Wala problema. Na ako'y kakuhaan og CCTV camera. Bisan og ba na yun? Ako na nang patawaran ang Villa. Kay na-alarma sa ako na ining imong gisulti na ako, maning. Gusto na ko maniguro ato ni. Kaya tingalig kami ang pasangilan kung nunay mawa nga butang sa Villa. Pasag di lang. Ugma dayon. Patawaran ako og CCTV camera ang Villa Alpamero. Ayaw! Naon sa ka, lo? Oh, lo. Pagmata. Pagmata, lo. Lo, pagmata. Lugdaman ka. Kuhaan ta kag tubig, ha? Medalyon. Oh. Kailangan makita na ito ang medalyon. Unsa? Unsa man ang medalyon na ang imong gisgutan mo? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.